Isaias 1. Mao kini ang mensahe nga gipadayag sa Dios kang Isaias nga anak ni Amos bahin sa Juda ug sa Jerusalem sa mga panahon nila ni Uzias, ni Jotam, ni Ahaz ug ni Ezekias nga mga hari sa Juda. Pamati o kalangitan o patalinghog o yuta, kay nagsulti ang Ginoo, giatiman o gipatubo ko ang akong mga anak, apan misukol sila kanako. Ang baka nakaila sa iyang tag-iya, ug ang asno nahibalo sa pasungan sa iyang agalon. Apan ang Israel nga akong katawhan wala makasabot, ug wala makaila kanako. Alaot ka unasod nga makasasala katawhan nga malapason kaayo og dautan, kaliwat nga mga tikasan. Gisalikway ninyo ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, ug mitalikod kamo kaniya. Nganong magpadayon man kamo pagsukol kanako? Gusto ba kamo nga dugangan ang inyong silot? Israel, nalukop na og samad ang imong ulo, ug ang imong kasing-kasing lakip ang imong hunahuna, luya na kaayo. Gikan sa lapalapa ngadto sa ulo, wala gayoy gisayloan, pulos pangus, bunog ug nagdugo nga mga samad. Wala kini hugasi o tambali o hidhirig lana. Biniyaan na ang inyong nasod, gisunog ang inyong mga syudad, samtang kamo nagtan-aw. Giamong-amungan sa mga langyaw ang inyong kaumahan, ug nangagunob ang tanan. Ang Jerusalem mauna lamang ang nahibilin, sama kahuyang sa usa ka payag bantayanan diha sa kaparasan, sama sa silunganan diha sa tanaman sa mga pipino, sama sa syudad nga gilibutan sa mga kaaway. Kung ang Ginoo nga labing gamhanan wala pa magbilin og pipila kanato, sama na unta kita sa Sodoma ug Gomora. Kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem nga walay kalainan sa mga taga Sodoma ug Gomora, pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo ug patalinghugi ang iyang mga gitudlo kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipul-an na ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog, ug sa mga tambok sa mga manlap. Wala ako mahimuot sa dugo sa turong baka, o sa nating karnero o sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala ni ining tanan, inigsimba ninyo kanako? Kinsay nagsugo kaninyo sa pagtunob-tunob sa hawanan sa akong templo? Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na ako makaagwanta sa inyong pagsaulog sa bag-ong bulan o sa adlaw ipapahulay, tungod sa inyong mga sala ug sa inyong pagsimba, ang inyong mga kasaulugan sa bag-ong bulan ug ang naandan nga mga kasaulugan, ngilad na alang kanako. Gisamukan ako ug gipul-an na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutan-aw kaninyo. Dili ako mamati bisan pagkapila kamo mag-ampo, kay nagduhig sa dugo ang inyong mga kamot. Panghugas kamo o hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og dautan sa akong atubangan, ug buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya ug tabangi ang gidaog-daog. Panalipdi ang mga ilo ug labi na ug labani ang mga byuda. Nag-ingon ang Ginoo,
ngari kamo og maghusay kita, bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo o dili mo patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang syudad nga kanhi buutan sama na sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Kaniadto diha kaniya ang hustisya ug nagpuyo kaniya ang pagkamatarong, apan karon mga mamumuno na. Kaniadto sama ka sa plata, apan karon wala kanay kapuslanan. Kaniadto sama ka sa maayong bino, apan karon sinambugan nagtubig. Masupilon ang imong mga pangulo o kaabin sa mga kawatan. Gusto silag suborno ug nangitag mga hiphip. Wala nila panalipdi ang mga ilo ug wala nila tabangi ang mga byuda. Busa ang Ginoo nga labing gamhanan, ang gamhanang Dios sa Israel miingon, ipahungaw ko ang akong kasuko nga kaninyo nga akong mga kaaway o panimaslan ko gayud kamo. Kastiguhon ko kamo og himuong lunsay og puro sama sa pagtunaw sa plata aron mawagtang ang tanan ninyong hugaw o sagol. Ug sama kaniadto hatagan ko kamog mataro nga mga maghuhukom ug mga magtatambag. Unya tawgon ka na usab nga matarong o matinud-anon nga syudad. Kay matarong man ang Ginoo, luwason niya ang Sion ug ang tanan nga maghinulsol. Apan pamatyon sa Ginoo ang mga masupilon o makasasala o puuhon ang mutalikod kaniya. Mga ulaw unya kamo tungod sa mga kahoy nga inyong gipakabalaan o manlipaghong tungod sa mga sagradong tanaman nga inyong gipalabi. Kay may sama man kamo sa kahoy kansang mga dahon nga laya ug sa usa ka tanaman nga wala bisi-bisi. Ug ang mga kusgan may sama sa kahoy gabok nga dali kaayong masunog, malaglag sila sa kaugalingon nilang binuhatan ug walay makapahunong niini.